Giproduce sa GMA Synergy nga Limitless, a musical trilogy, pasok sa 2022 New York Festival's TV and Film Awards. Nominado usab ang laing upat ka programa sa GMA Network. Ani report. Karong tuiga, bugtong ang GMA Network lamang ang gikan sa local broadcast company nga nakasulod isip finalist sa 2022 New York Festival's TV and Film Awards. 5 ka mga shortlisted entries sa GMA Network ang magrepresent sa Pilipinas sa prestiyosong awards. Lakip sa finalists ang GMA Synergy-produced nga Limitless, a musical trilogy, alang sa Entertainment Special, Variety Special category. Kini ang 3-part online musical experience sa pagpanguna ni Asia's Limitless star Julian San Jose. Part 1 niini ang Breathe, kung asa mibiyahe kini sa Mindanao. Gihimo kini taliwala sa pandemya kung asa napakita ang kanindot sa mga lugar sa Mindanao ug pinasahing tradisyon ug kultura sa mga Mindanawans. Gisundan sa Part 2 nga Heal diin nahimong lokasyon ang kanhing gibansagan nga Mystical Island nga karon giila na nga Healing Island of Siquijor sa Visayas. Kauban ni Julian si Kapuso heartthrob River Cruz ug talented Visayan singer ug The Clash Season 3 Grand Champion Jessica Villarubin. Mikompleto sa powerhouse team ang mga homegrown dancer ug rapper gikan sa Dumaguete City ug gitarista nga taga Siquijor mismo. Ug ang Part 3 sa Limitless, a musical trilogy nga Rise masaksihan na sa tibuok kalibutan karong April 9. Lakip usab sa finalists ang kapuso mo Jessica Soho nga magbalik ang tablado sa New York Festivals. Human nga ang segment ni ini nga Bestida ni Ranelin nominado sa documentary Health Medical Information category. Ang longest running public affairs program nga Eyewitness dunay 2 ka nominations. Kini ang documentary ni Sandra Aguinaldo nga Virus Hunters nga finalist sa documentary Science and Technology category. Samtang ang Koronang Tinik ni Atom Araulio finalist usab sa documentary Climate Change and Sustainability category. Ug laing entry usab ni Atom Araulio nga Munting Bisig nga documentary sa The Atom Araulio Specials, finalist sab sa documentary Social Issues category. Ang New York Festival's TV and Film Awards nagpasidungog sa mga programa sa telebisyon ug films sa mga entries gikan sa 50 ka nasud. Niadtong 2021, ang GMA Network ang nakadaog og bronze medal ug 5 finalist certificates sa maong kompetisyon nga nagpasidungog sa Pilipinas nga dunay most number of citations. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.